Kini ang akong suliran. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Lori. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may duha ka anak. Itago na lang ang akong address diri sa Leyte. Punto personal ug behavioral ug bahin sa droga kining akong suliran. May manghud-manghud ko nga kanhi mugamit og drogas. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma! Uy! Hala! Nakauli o rin gwapa na kong anak. Sus! Murag may pangayuon jud ka, ma ba? Pila ba ka botilya? Ah, dali ang kasabot. Maurasan may kalipay na mo papa ni mo, God. Ilabi ng papa ni mo, ay kung kapuyon gikan sa iyang basak. Gasolinahan manggani kuno ng sakyanan. Ang lawas pa ba kuno tao? Mukayod gud na sa atong panginabuhi, di. Sus! Gasolinahan. Papa, uy, kamugid, no? Hinahinay na mo, anak mo, uy. Kay may edad na baya mo. O, manginit ra ba kuno ng lawas, anang magsigi og inom. Ambot lang kayo, abaya sab ko makasuway, ha? Ang ako ba, kung musakan niya na simba kong BP ninyo. Ay, maayo magpermanente mi ana. Maayo lang og naay kausagod sa usa ka semana. Ilabi na kun makauli ka. Kay may kahingian man me. Mama, gid, ay. Pagpalit dito. Agay! Kanindot! Matsalams! Oy, Sister Dear. Ay, Mayo kay ni Aga. Sinugatan gikan si Bobby. Jopet? Oh. Tutok mo maayo na ko. Baka na kailan na yung gwapo mong gison? Ano, di ay ka, uy. Marag. Gaya tadi, be. Bisang tondod lang. Ang, niya. ayaw! Ay, salamat ate kong gwapa. Aran ako. Ganong gihatagan mo taong to nimo. Kaya naman, day, ma. Kabantay mo ko kung nagsipat-sipat kasi mong mata nga mitunol ko sa kwartang Jopet. Nga naman. Ay, isuyo pa to sa karaho. Ha? Mugamit o ginadiling droga sa nga akong manghod? Buang nga bitolan, uy. Wagit ko magtahom sa kong manghod. Hilungon man kay tong bataa, uy. Wagit ko magtuo nga madasya ng isyuha. Pwede mo badlo nga? Na, maglisod ko atrakag sulti, uy. Di ko magpataka, uy. Kay ingon pabiya nila, ay. Dili na nimo matag-an ang paghuna-hunaan ng mga nakagamit, ana. O, sabog pa manggunto siya ito hinkayon na, uy. Takay bawas dagan sa utok. Nya. Inyo lang ng pasagdag nga maingon ana? Di, uy. Mahul lagi. Kasi ko iksuon nga gustong maingon anang ako manghod, no? Magunahon na ako. O, planohon pa na ako kung unsay angayan na mong buhaton sa kumanghod. Ay, salamat. Nahuman ako gluto. Magpaabot na lang ko nga mauli si Alan gikan sa trabaho. O manihapon nami. Oh, si Mama man eh. Hello, Ma? Day tabangi mi day. Si Jupit gidakop. Ha? Gigidakop? Kingano man, maoy! Usa may sa! Recorded by X Thunder Gaming. Gidakop pag ako manghod sa nga dili user lang. Pusher pa gyud. Wagi ko magdahom. Mihangi si mama nako nga amo siyang piyansahan. Apan may desisyon kong ipapriso para rehab na lang sab niya. Miabot gyud og mga 7 ka tuig kapin ang iyang pagkapriso. Hangtod nga nagkagawa siya. Unya, Amin ko tayo. buta na Butan mo ko tigod. Padayon na ng imong pagkabuutan ha. Kay siya ro wa ka mo tagam.
Ay, tagam na kito eh. Isura lagi dito sa suod eh. Labi bago kang suod dito. Dili di ko maadto to eh, bahala na. Aw maayo. Og pagbinut-an na, kay mga tiguang na nang ato mga kinikanan dong, nga kauban nimo din hisbay. Akong sinugatan sa imong paglaya. Cellphone? Gabita, aron makakita na kag imong maasawa. Naks. Eh, salamat ya. Salamat kayo. Basta magbinuotan na ha. Musuporta lang niya kung nimog i-load ana, samtang wa ka pa makakita og trabaho. Ay. Trinid mo na natin. Dito te. Salamat kayo ha. Salamat kayo sa tanan. Unsa ka diha? Kisa nag-chat nimo? Nga himot magay ka nga nag-chat-chat diha. Chat ba uy? Ay, nag-comment-comment kus mga gipang post akong manghod. Nangatuwad man gud niyang mga pictures nga iyang gipost, oh. Akong giingnan nga, maglisod gyud siya kakita og asawa ani. Kay maglisod man ganit ang views sa iyang mga pictures. Mayon ta no kung padayon na iyang kausaban sa imong manghod. Saan nga nawag eh? Kadlaw pa man. Si Mama? Hello, Ma? Tabangi mi, day. Tabangi mi. Ma? Si Jupit mo ragwa na magkaila na mo. Buot pa niya ang patsong papa ni mo. Asa? Kaya naman dahil, Ma? Nahibaw ako nga mibalik day sa pagkamit o kinadiling trukas ng akong manghod. Ug mas ni grabe siya karon kay init na kuno kaayog o ug maoy masuko. Halos dili na kuno makaila sa mong mga kinikanan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man ning makasuway na og gamit o ginadiling trukas? Tinuod gyud di ay nga og makasugod ka na ani gamit, magpangita na ang imong lawas. Ikaduhang pangutana, napriso man ning ako manghod for almost 7 years. Posibleng nakaundang sad ni siya og gamit ang mga tuita. Apan nganong mura man og wa siya motagam bisan og napriso na. Magpangita ba gyud ang lawas once makasuway na ana? Ikatulong pangutana, ingon ang akong parents nga may gamit og balik ang akong manghod o ginadiling drugas. Dili naman kuno makaila nila. Buot naman silang patsyon sa akong manghod. Usa may akong buhaton nga maluoy man pud mi kun ipadakop namo og usab. Ikaupat og katapusan. Dili gusto sa akong parents nga mapriso og usab ang among manghod. Kay laing pila ka tuig na sab-unya siya mapriso. Apan ining makagawas, mobalik ra man day sab siya og gamit. Kanang rehab, magkatabang ba na sa usa ka drug addict aron hingpit siyang makaundang o malimot siyang pagka-drug addict? Mga pila man sab ang magasto ana. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Larry. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motabag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat siluran rin ka na mo. Pwede kang padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. O diba sa mga batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Yung mga legal nga mga problema, naa si Atty. Eileen Bathan nga motubag na. Ang ato makuto nga pagtulunan ko lawa mao kini nga gratitude turns what you have into abundance. Pasalamat unsay mga grasya nga gihatag, di kay magreklamo. Unsay naa maoragod pag di man og kanang mga mahalon nga mga butang kunang o mga pabor kay daghan ba pong lain ng inanglan. Ang ato magtatampo ko lawa si Lori, 47 years old, taga Liti, no? Minyon na siya, may duha ka mga anak. Punto behavioral, no? Asa man dapit sa Liti, no? Kung diri dapit sa Northern Liti, Samar, maupay na kulop.
Maupay na kulop. Ug diri dapit sa amo sa sugod Southern Leyte, majong adlaw ninyong tanan diha, taga sugod Southern Leyte, no? Musta na ba diya kung gwapo nga igagaw diha nga si Ranulfo Duran ug si Lloyd Guso, no? Mga igsuon na mga mama sa unang lain-lain mga apelyido. Ug mga taga the whole of Southern Leyte, from Maasin to Silago, majong adlaw ninyong tanan da, ha? So, punto personal o behavioral, na? Musta naman rin ko igagaw das Maasin si Nestor Dison Obra, ha? Ug katong iyang parinti, parehag kuan, si tinga na to, Nicolas Piro ug Samuel Piro, ha? Diya sa Maasin City. Thank you very much. Unang pangutanan ni Lori, unsa man di ay ning nakasuway na og gamit og ginadiling drugas? Tinuod ba di ay nga makasugod ka na og gamit, magpangita na ang imong lawas? Yes, tungod kay ma-addicted man ka, mahabituated man ka. Mailhan gyud na, ay maantod ka, mo man akong trabaho. Debito ko'y kausado, ko'y gipatawag dito sa barangay hall, kay misbehave, gituhuan na pabuto. Abot dito, gi-challenge pa ko. Jadi lagi ko mo gamit, ko ipa-drug test ka. So, pa-drug test ko. Sayo, wala pa-drug test. Wa man madayon tong drug test. Ko nga, ibang itsura ng daan, user ko ka. Mao gina akong trabaho. Ano trabaho? Mo po ilaron. Wabtig pila ka adlaw, nadakpan sa pulis kay nagamit og drugas. So, kung sa katao nga maggamit og drugas, magpangita. So, mangawat, maligya og unsa na lang diha makasuporta siya ang bisyo. Ug mausab ang kinaiya. Isog na, disrespectful, daghang kay mga negatibo, daghan na probinang pasyente na nang agi sa mong kamot hantod karon. Kaya sa Argao Drug Rehab, daghan ng mga user nga lagi na magsugod sa tilaw-tilaw nga magpangita na kay itawag man ni nato og mahabituated ka, ma-addicted ka. Mong lawas mo crave, na craving. Tunod nga pangutana, mapriso manggod ang akong manghod. Napriso manggod akong manghod for almost 7 years. Posible makaundang sab siya og gamit ana mga tuiga. Apan nganong mura man og wala siya mo tagam bisan og napriso na pangita pagyapon di ay ang lawas once makasuway na ka. Depende sa disiplina sa usa ka tawo, ha? 7 years siya na priso nga nagkagawas magpangita na pod. So mao lang na it is a disease manggod. It is a disease. Mao na nga diha sa drug rehab centers gawas nga naay mga tambalihatag na mga lectures nga ipasabuton ng usa ka user nga ang kaayuhan niya magdepende po sa iyang attitude. Okay, gusto kang tabang sa mga kagalingon, di mo hunong na ka. Gusto kang mamatay ka sa mental hospital o sa drug rehab o sa prisuan, ay mo na ng choice. Sunod nga pangutana, ingon na nga akong parents nga nigamit og balik ang akong manghod og ginadiling drugas. Ug dili na naman makaila nila. Buot na man silang patyon sa akong manghod. Unsa may akong buhaton nga maluoy manggod ko ipadakop namo ug usab. Ipadakop ninyo usab tungod kay naluoy mo. Dili kay di na ninyo ipadakop kay naluoy mo. Kung ngayon na, di padang rin sa drug rehab. Namin drug rehab sa Tacloban. I do not know asa mo sa Maasin, Lori, rather sa Liti. Ngay drug rehab na sa Tacloban, pakitaan nyo si Dr. Binamingo diya sa East Visayan Medical Center. Inang director mi Doc ni Dr. Rini Obra. Tabangin mi nga mong membros pamilya nga bisan pa man og na priso na mo, gyapon mo tagam gamit lang gyapon og ginadiling drugas, ha? Ginaot nga nasulbad ning problema. Problema gid ito, kasabot ko sa inyong bot pasabot na lisod kayo. Sugmo kayo pod og ipipriso, di man po mo kuha ng pulis ug way kaso kay pasaka. Pasaka ang kaso parang naay hinungdan, ma-justified nganong ana i-star sa prisuhan. Sunod naay mga tambalan ni mahatag. Ikaw pat og katapusan mo tara, dili gusto akong parents nga mapriso ug usab ang akong manghod. Ay pasol sa drug rehab para nga matambalan. Kay laing pila ka tuig na sabang siyang mapriso apan inig magawas di ay mobalik raman sa di ay siya og gamit kanang rehab makatabang ba? Yes, katabang ang rehab natay mga tambal, natay mga train na mga drug addiction specialist, mga doctors nga mo hatag niya mga lectures o mga tambal. Naaman tingali sa Tacloban o gani sa Cebu, mamili lang mo. I do not know asa dapit ninyo sa Liti, no? Ug diha mo sa western part of Liti, pabor mo diri sa Cebu. Ug namo sa northern, Tacloban na dala. Pakita si Dr. Binamingo akong balikan. Okay, so inaot kasabot ka sa speaker ni mo Lori diha sa Liti. Majong adlaw ninyong tanan diha, no? Maupay na kulop, aga.
og ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Kananayon yung pagpaminaw. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayo na. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Emily, single ug wa pay anak, taga Pagadian City, Zamboanga del Sur. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong inahan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Usaw niya aning adobot eh? Ay, pagkabuutan siya sa akong amiga, uy. Buutan nga pagkaanak. Paborito mong ning mama ning adobo day uy. May na lang panagsaan nato palit ba? Di man sad maayo nga sigihon. Mao gyud. Unya kumusta naman? Wag ya po'y paramdam ang imuhang igsuon niya. Na, wa day uy. Paita bitaw. Murag yung wa sila pagbati ni mama do. Katugan ning nasakit ako mama. Ako silang gitawgan para pagpahibaw. Wa man lang gyud gani makahun-ahon nagtunol bisag gamay para sa tambal ni mama. Ay, kafaet. Nagi mga anak yun, anak day, uy. Basta bitaw ati manuno na kaayo ang mga ginikanan kay tiguang na, wa nagyoy paki. Wala gi uy. Iampo na lang nako sila nga unta. Makahun-ahon na sila. Bisan pagduaw naman lang ni mama god. Grabe. Sukad silang maminyo no. Maihap ra gyud ang mga adlaw nga may bisita silang mama. May gani kay waka maliwat nila, day. Na, luuya kas mama ni mo noon pananglit. Na, di gyud na mahitabo day. Kung maminyo man gani ko, ako gyud gihapon kuyugon si mama. Aron ako mao imo atiman niya. Ay, mao gyud, day. Sakto gyud kayo ka. Ay, kalami, ane. Salamat kaayo, ininak. Way sapayan maoy. Kay bao baya kung ganahan kay kaana. Giapilan na lang sad nakog sapaw aron mo ganang imong kaon. Salamat kaayo, nak. Unya ma, kumusta man ka dinhi ganiha? Ay, okay ra. Nang limpyo ko, unya ako sang gibrasan ang CR ganina. Mama ba? Gingnan na baya ta ka ha nga di ka manglimpyo sa CR kay dangog. Ay, naunsa ka ba, uy, Emily? Kaya pa nako, day. Tiguang na lang gid kaayo ang imong tan-aw nako sa. Di man good na balaka lang pa nimo. Ay, naghuna-huna. Okay ra ko. Lagsik pa ning inani mo. Sige na, mangaon na ta. Asa man ka? Moadto kog Manila ma. Naami si Binar dito for 3 days. Pero ayaw ka balaka. Nakoy bayran para maoy mo bantay nimo samtang wa ko. Ha? Oh, ayaw na lang, oy. Kaya rin ako nga ako rin din, eh. Mag-usik-usik lang yun ka sa imong ibayad. Ay dili mo oy. Ay nagunaw na ah. Ang gusto na ko masiguro nga naa kay kauban din samtang wa ko. Nala, sige, God. Ikay bahala, nak. Mag-amping ka din samtang wa ko ha. Oo, nak. O ikaw po da, pag-amping dito, ha? Salamat ma. Simenday, duka na dyan. Uy day uy. Wabiyat kay tarong tog. Nya pag abot na to din his hotel, igo ratang nipahimutang sa tumagamit. Unya nag-breakfast. Pagkahuman, itso na tayong tagsiminar. Ay, maulagi, uy. Mayon ta ka diutran no para makapahuway na ta. Nilamin at juga ihigda sa atong rumba. Ay, maugyan. Ay, salamat. Salamat makahigda na gitaon tatay. Ay, lagi uy. Pero una ko matog. Manawag una ko sa akong gipabantay ni mama. Mangumusta ko. Sige, sige, day. Hello, ate. Oh, day, kumusta man mo diha? Ay, okay ra, te. Magkikistar kang mama ni mo, te. Oh, day, palihog ko pi. Hello,
Hello, nak. Ma, musta man ka diha? Hiniya, okay ra. Padung na kong matog kay nakapanihapon naman me. May noin, ma. Padong na sad mi matog din kay papag yun mi makapahuway sa kasamang pag-abot din ganihang buntag. Mao ba? Maay noon. Nala, sige. Pahuway na lang mo diha. Oh, ma. Good night, ma. Good night, anak. Ay, salamat. Last day na cute nato karon ug makapauli na ta ugma. Maugid. Oh, ay. Hello? Ilati! Si mama ni mo kung ginadi ni sa ospital. Ha? Ano, oy? Nabuno lang yung usa si ate. Unsa? Ginoo ko. Recorded by X Thunder Gaming. Lain kayo nga akong gipati nga nakadungog sa maong balita nga nabunal si mama sa banyo. Ilabi pa kay wa ko sa iyang kiliran ni atong panahon niya. Wa gyud ko mahimot ang ato. Lambi kang ilupad ditso pauli ug mo diretso dayon sa ospital. Mao to, paglanding gyud dayon sa akong gisakyang eroplano, may diretso dayon ko sa ospital ug wa na mouli sa amo. Unya, Na-stroke ang imong mama tungod sa pagkabunal siyang taas siyang BP ug nakumato siya. Ginoo ko. Unsa, Dok? Kinahanglan una siyang stay dinhi aron mamonitor nato iyang kahimtang. Sige, Dok. Buhat ang tanan aron ma-save ang akong mama, Dok. Ginoo ko. Ayaw intaon pasagdi ang akong inahan nga luoy ka. No, mag-ampo lang yun taday. Nga makamatno na dayon si mama nimo. Ay lang ko'y papakawa sa paglaom, good. Oy, Day. Salamat sa baha. Nga naa ka nga akong maduulan rong panahon na. Ay, way kaso, uy. Bayari na lang gud niya ako kung maka-extra na kapuhon. Salamat gid kay Day. Glad nga conscious na sa mama nimo. Pwede na nimo siyang iuli. Ay, salamat taon, Dok. Uy. Pero, sorry to tell you nga paralyzed ang imong mama. Oh. Dili siya makalihok. Unsa, Dok? Ginoo ko. Ay, sige na, ma. Nga na, be. Pasensya na kanak. Nakahasol yun ko nimo. Mama, uy, pagsulti anak ko. Hinahan mata ka. At di man nun tagit ka. Kung dili pa unta ko gahi og dili unta ni mahitabo. Ay, good pag-ingon anak ko. Paningkamot hinuon nga maayo ka. Ni arak ko, ma. Dili ta kapasaktan. Salamat. Salamat, nak. Mao ni problema. Kay hangtod karon, paralyzed gihapon ang akong inahan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa may hinungdan nga na-paralyze man ang akong mama? Tungod kaha sa iyang pagkabunal? May posibilidad ba nga maulian pa siya? Temporary lang ba ni o permanente na gyud? Ikaduhang pangutana, madaka kung ako siyang ipa-physical therapy? Okay ra ba kaha sa iyang pangidaron karon nga say sinta naman ang akong inahan? Ikatulo nga pangutana, normal ba nga mag-ulang akong mama og perming mahadlok? Kay doon naman ko'y higayon, nga mukalit lang siya og hilak? Tungod ka ni sa iyang nahiaguman? O tungod lang ni sa iyang pangidaron? Ikaupat og katapusan,
Unsa man nga mga pagkaon na angay para sa akong inahan nga na-paralyze. Makabalik pa ka siya sa normal nga kinabuhi? Unsaon sa paglikay sa akong mama nga magka-bed sores, dili man gyud siya makabarog. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Emily. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa kini nga akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa ginadling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat suliran di ka namo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga legal nga mga problema ato ni Ilin Bathan na mong tambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga simple living reduces stress. Simple living lang ta. Ang atong kwarta o sa kalibor diha ra pod. Og 10 mil, diha pod. 20 mil, og 500 ra, diha ra imong lifestyle. Di kay monobra. Og ang imong makaya multi-cabra, okay ra na. Makaabot ra magyapon kasi mga tuan. Og makapalit ka Rolls Royce, na ipakapin nga payong, okay ra pod. Kapalit kag helicopter na, depende sa imong bulsa. Simple living. Mo na ibasabot og simple living. You live within your means. Di kay manubra. Ang atong magtatampo karong adlaw si Emily, single, taga Pagadian City. May tungod ni sa iyang mama, no? Ang Pagadian City, musta ang mga Sinisa family diha sa Pagadian, mga taga Mulabi sa Buanga del Sur, mga Lumapas, Abelia, Blancia, mga Glipa, muna yung akong mahinumduman mga piliduha, mga Go, musta na ba akong kumpare, Undo Go, o si Fe Go, diha sa Fe Suwan Go, diha sa Mulabi, no? Si Undo Go da sa Leroy, o sana nang lugar sa Michelle da sa Leroy ba ng lungsod da sa Buanga del Norte, ha? Doktora na si sa Villarias, no? Da og si Lloyd Bistil, ayuha pag-drive ng imong motosiklo, Lloyd. Okay, so going back to our center, si Emily, taga Pagadian City, ha? Sweet to kayo ng Pagadian City, kaya kung balikon dugay kay kung nagdoktor diha sa Mulabi, diha may magsuluyan sa Pagadian City, no? Balo ko ng inyong dalan diha gikas Pantalan paingon sa ibabaw sa kaon kayo. Diha may diha mangita may dagsing along sa una. Dugay na tong panahon. Musta naman ang Padap Road, may out na na-maintain ninyo, no? Ug mga oligaryo family sa Bonifacio mayong pagpaminaw. Unang pangutana ni Emily. Unsa may hinungdan nga na-paralyze ang akong mama tungod ka sa iyang pagkabunal? May posibilidad ba nga maulian pa siya? Temporary lang ba ni o permanente na gyud ni? Well, kung na-paralyze gyud, posible dako-dakong ugat ang na-involved. So, I do not know what extent naman ang mga work-up nga ginahimo sa imong mama o nakita ba ni siya usa ka orthopedic surgeon. Orthopedic surgeon gyud ang makatubag aning mga pangutanaha gyud, no? Kay pagdepende po na silang findings, no? Kay kini magong atong tiil na ani mga nerve supply o grabe sa extent ang damage, mao po na nga maka-cause og mobility problem. Especially kung dili will nourish ang sa pasyente, kulang sa mga vitamina, makapahimsog like mga B-complex, makapahimsog sa mga nerve supply. Okay? Sunod yung pangutana. Madala ka kung ako siyang ipa-physical therapy, okay ra ba siyang pangidaron karon nga 60 na akong inahan? Okay ra ng 60, ito na tigulang. Kaya akong nabasahan nga libro, old age starts at 80. Pero naabitaw, 60, 70, 80, young old, middle old, old. 60, senior citizen, pwede pa. Naamatay mga weights diya, mga physical therapist, mga expert, mo guide para nga, usa man gyud sa hinungdan nga maka-restore back sa strength o sa muscle is exercise. Pwede ra gina siya. Sunod nga concern, normal ba mag-uol akong normal ba nga mag-uol akong mama og pirming mahadlok? E doon naman gud gayon nga mukalit lang siya hilak ron tungod ka ni sa iyang nahiaguman o tungod lang ni sa iyang pangidaron. Both. Kanang 60 very much functional pa man. Di pa ginatigulang good, no? Di mo nang i-reinforce ang
psychological make-up, strength sa imong mama, tingay sa pag-talk to her more often, nga ask about what man nakapawuri sa iya, para nga ma-address, na makapagawas. Di kay magsigil lang po siya ginuktok. Di lang po ninyo istoryahon. Istoryahan ninyo inyong mama as often as possible para nga na siya masiran sa whatever problem mga naada sa iyang hunahuna. Ha? Unsa man na yung pagkaon nga ngayon para sa akong inahan nga na-paralyze, makabalik pa ka siya sa dulma na kinabuhi. Unsaon mang paglikay sa akong mama nga magka-bed sores, na dili man good siya kabarug. Kung balikon, ipakita niyo sa ka-orthopedic surgeon. Paglikay sa bed sores, kinanglan bali-balihon ni siya o every 2 hours. Muna usa sa mga pamagi sa mga bedridden patient nga di magka-bed sores. O kaya limpyado yun. Mawada ang kanang urine nga ma-spill out o hugaw nga ma-spill out kay manay hinungdan sa bed sores. Kini ra bang bed sores labi nagtutaas po ang iyang blood sugar, dugay po ni siya maayo. So as much as possible, di kaya na to maka bed sores kay mo complicate na ang problema. Infected nya, dugay ni siyang mayuhon. So kung bedridden ang imong mama, ipabali-bali gud siya every 2 hours. Turn out na kay nakutlo nga pag tulunan, no? Si Emily diya sa Pagadian, no? Basta naman mga taga-Pagadian, daga mga tupaingon sa kwan, Kabasalan, kalimot ko apelyido ni Julius. Kadiha kauban ko sa Tacloban sa una, Aminyo ug mga Singson, ha? Okay, once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunay ng pagpamina sa itong mga arrangement program. Kasi katag-rating din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaremen. Daghang salamat o maayong adlaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Robert, 32 anyos, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pending case sa akong amahan. Aron yung sabtan, sugdon ko sa diyang bag-o lang kong ni-graduate. Ingon ini ang mga panghitabo. Yes! Graduate na yung go! Woo! Congratulations, Nak. Kung daspod pa. Salamat sa tanan nimong sakripisyo aron lang makahuman ko sa akong kurso. Salamat kayo. O, isa pa yan. Obligasyon ako isip imong amahan nga magkahuman gi kasi mo pag-eskwela. Sige lang pa. Puhon, kung magkatrabaho na ako na'y bahala ninyo ni Mama. Kaya dili ko gusto nga magsige pa mo og trabaho eh. Salamat, Nak. Unsa? Doon na kay plano mo larga sa laing nasod. Oo pa, Nya, asa man ka magsugod? magpa-experience una ko din sa ato pa isip nurse. O kung igo na gyud akong experience, pwede na ko mga-apply para sa laing nasod. Asa man ay plano nimo nga mularga? Gusto ko sa US pa. Oh, mayo tuod ang income dito sa mga health professional, Nak. Ato nang iampo. Salamat kay pa. Naning na Lagi. Gusto nyo kayo ko makalarga sa laing nasod ko. Nganong ganahan magyud ka dito? Ganahan ko dito. Aron puhon, madasan ako akong mamagpapa dito. Wa pa gyud na sila makasuwag travel outside the country ko. Nice. Nindutuod ng imong plano para nila. Gamay na yung kuwang. Makalarga na dyan ko dito. Ako naman giliw kang ako mga papeles o ginahinay. May day kaayo. Ikaw, Ginny, wakay plano? Maapas lang niya ako nimo dito. Wala
regular ka nakasagawas. O pa, Taon-taon pa letaan ni magkita, Long. muragaan na gyud pa. Pero sige lang, ay gabala ka. May akong plano nga kuhaon tagid mong mama aron makaadto mo dito. Ay, ganahan kay ko, anak dong. Makaadto na gid in town, Miss Gawa si Papa nimo. Ayaw gabala ka ma. Pila rin pagdagat sa panahon eh. Magkauban no niya tapuhon dito. Yeah. Pag-amping dito, ha? Ayaw kalimot sa pag-ampo. Salamat pa. Ug kamo po din hi. Amping mo permi ni mama. Nanogon ako ni JB pa nga, dili gyud mo pasagdan. Ay, kabala ka lang ni mama ug papa, kuya. Ako rin bahala nila. Magduha naman di ko katuig din hi. Gamay na lang kuwang. Umagabakasyon ako sa Pinas. Ay, manawag di ko lang mga magpapabi. Nalihok naman ka ninyo ginihinay inyong mga papilis pa, ma. Udong. Gamay na lang ang kuwang. Sige lang pa. Kay kung unsay kuwang puhon, inigpaulit na ko diha. Kuyugan di ka, aron makumpleto na gyud na. Sige, Dong. Ya, amping. Salamat pa. Pa! Ma! Kumusta naman mo, ha? Ay, ni anak ko, Kira. Gimingaw kay minimo. Ingon masad ko, ma. Kumusta man ka, Dong? Okay ra ba? Medyo duka pa lang yun. Nahala. Kautsa. Para ining human, makapahuway ka. Huwag lang tayo mag-istorya. Pa, mga dutagin BI para makakuha kag in-bay clearance. Sige, Dong. Asa pa rin si mama? Atong kuyugon aron doongan na lang mo. Dong, nahit man ko sa NBI. Unsa pa? Nga naman. Nakuno ko'y pending nga kaso, Dong. Ha? Pindi nga kaso? Sa unsa man? Recorded by X Thunder Gaming. Kung wa na mong gilihok ang mga papeles ni Papa para abroad, dili mi mahibaw nga doon na rin siya pending case nga mismo si Papa wa mahibaw. 35 years ago, gitudlo akong Papa nga niya gida ang mga gamit nga gikawat siyang gagaw. Electrician manggod akong Papa sa una. Na-stretch ko kaayo. Tungod kay 1 month na ang nakalabay, ug nabalaka ko nga base ma-refuse ang among application. Unya, Wa magi ko may baho, Dong. Uy nga, nabali ay ko'y ingon anak nga kaso. Tingalig doon na tayo maduulan, anak. wa gid kay nadawat pud nga supina pa. Wa man yun, Dong. Ang akong gikatakan. Wa ba yagyog ko mibalhin og puyo? Kung naman na ko'y kaso, gipangita na unta ko nila o gipadala na kong supina. Mausad pa. Na, di ka madugay ang proseso, ana? Mao lagi na akong kabalakan eh. Ug mas nabalaka pagud ko. Kay base nung i-refuse ang application ni Papa. Pangutanan lang sa suhito, gid, ana. Mao bitaw. Ay, paita. Imbis malipay ko kay bago kong abot din sa ato. Na-stress na may nuon ko. Susway, ano lang sa kaayog palabi ko. Mapangitaan na lagi nagsolusyon. Uy, hala. Nya, ang saom na, kuya. Mabilis, papa na. Kung sa mga gani, Dong, ayaw lagi ka problema na ko eh. Lisod man kung doon lagi kakulian. Dili pa. Kinahanglan magdungan mong mama og larga pa ingon didto. Ya, usao man na nato. Oh,
Pangonsulta lang og abogado, kuya. Mo na akong buhaton, GB. Mabin untay gusto nako na magkadungan sila sa mama papa nga makalarga pa ingon sa US. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Mato di papa. Wa man gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyang gikahibudngan nganong wa man siya nadawat nga supina kung naa man na siya kaso 35 years ago. Ikaduhang pangutana. Doon na ba mo'y idea how long will it take para matagad iyang kaso? Unya maka-attend og hearing? Ikatulo nga pangutana. Dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglang andamo namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa. Ikaupat ug katapusang pangutana. Kung mukonsulta ko og abogado, mga pila kay among kinahanglan andamon. Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Robert. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutana, mga problema na Dr. Rene Obra nga mutubag ana guys. Di maguol ay kabalaka. Matubag na namo tanan ninyong mga pangutana busa. Ipadadayon sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi, ang importante mapada ang inyuhang suwat diri namo. Di na ta magdugay, di na ta maglangan, ay dugaya. Ipada ang inyuhang suwat yun right away sa ato ang lain-lain nga pamaagi ha. O di ta mauwaw, di ta maikog ngano. Hoy, kitang tanan na atay mga giagian, no? Na naagid tay mga problemas kinabuhi, naagid ni challenges, naamog ni mga setback. But kibaw mo, kaning mga problema natog malampasan tani, they will make us better persons. They will make us stronger. Magina, kung kumubalik ang mga inaaning problema ba? Ay, sus, nahuman man gay nako na, ana, di ba? So, di nako, man nako ani, kibaw nako kita nako ning salida ha. O, mo man na ilang isulti perme, di ba? O, ana gid pud na. As in life, it's always like that also. So, ayaw mo og kalawagtangan og hope, no? Every time na atay maagi ang problema, because that is part of the circle of life, no? Di na to ma-appreciate atong kinabuhi, guys. Kung wa tay mga giagian nga mga problema, mga setback, no? Anak gid na. Ba importante mubangon kung madapa, mamapha, ayuson ang buhok, ayuson ang korona, ang sanina, atong ipagpag, rampa again. Anak gid na, no? Diba? Guys, ang ato ang letter sender karong adlaw tagpuyo sa Cebu City. And by the way, ako lang yun di ay tagaan og pasidungog and a big congratulations kay grabe kay ko ka-proud nga nakaila ko ani nila silver medalist no less, no, sa marathon, no, sa SEA Games nga nahitabo dito sa Thailand, si Art Joy Torregosa og sa duathlon nga relay si Franklin Yi, no, mga estudyante ni sa University of San Carlos under the coaching sa ako apong running coach mo nang huy proud kay ko feeling sa nako may kay kumdagan pwede ra man akong hinaya hoy no Coach Arvin Loberanes. Congratulations, daghan kayong salamat sa inyong adlaw-adlaw nga sakripisyo para lang yun mo train og dadon ang pangan ngadto sa laing nasod ang pangan sa Pilipinas og ato gyung gibest ang mga nagkalain-laing nasod sa inyong kakusog. So we are very very proud of you. Sus kita ko ani nila guys mo training iniglabay lagi hangin mo lagi whoosh ana gyud ba nana sila kakusog
Kau na lang maikog, usahay kay kuyugan ko anak nila. Dagan, mauwaw ko, kay pwede ba na akong hinaya. No, maningkamot baya in town ta. Pero believe ko, grabe. And Coach Arvin, one of the best, if not the best, running coach in Cebu. Okay? Kana, ako din ang, ningon dyan ko nga ako gud mong i-greet because you really deserve, no? Not just the tarpaulins ng inyong madawat. And I hope ang Cebu City, no, murang wa pa man ni sila tagai og igong padungog sa Cebu City nga mga nagskwela manig Cebu City maski dili in town butante. Hoy, garbo ni nato guys, ha, tingali ang kuno nis ubang probinsya, alkanse ta, nani diri gadako, nani diri gatubo, ato ni homegrown talent in Cebu. They deserve the support. Usahay no, munay rason nganong dili ta maka-gold, nganong mauwahita kay kuwang kay suporta sa gobyerno tuas flood control unsa ba kiyawan. Di ba? Dili they deserve the support that from the government. And now that they've brought home medals for the country, garbo na sa Cebu, I think angay ng pasidungugan gyud. Letter sender, karong adlaw atong tawgon nga si Robert. Single, 32 years old, punto legal ang iyang pangutana kay naay pending case ang iyahang iyahang papa, no? Naaman ni siya'y kaso, no? Murag mulargahay man tatuon niya nagka-problema hinuon. So unang pangutana, matud ni Papa wala namang gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyahang gikahibungan nganong wala man siya nadawat nga sabpina kung naaman di ay siya kaso 35 years ago. Usahay wa siguro natarong og serve or wa kapag serve or naagi mga kakulian po, no? I cannot explain, di man gyud pud ni perpekto ang ato ang justice system. Mano-mano man pud ang pag-serve nato, tao ra pud na naapoy human factor element and error, posible nga wa ka na serve niya, wa nahatag sa imuha and things like that, no? So naida kog chance munang wa ka kabaw about the case or wa ka na servan gyud. So tan-aw nato na sa records, makita man na kung na-servan ba ka o kinsay ni dawat, naaman gud na return of service sa sheriff nga ning serve ana, makita man na, ma-check man na nato sa records. Pero matay 35 years ago. Sus, uban andong naminaw na tong sukintig paminaw, wa pang matao, no? So anyway, pwede na to ma-check sa korte, ha. Ikaduhang pangutana, do na ba mo'y idea how long it will take para matagad iyang kaso unya maka-attend og hearing? Okay, atong i-check unsa maning kasuha, ha. Kay wala may gisulti nga unsa nga kaso, no? Pero kung NBI clearance nagi-hit, so meaning criminal case. Now the good news is ang Supreme Court nagpadala og circular, ni pagawas og circular kay kung kanang kaso sa pares imong papa inana nakadugayon nga wa naglihok, wa man pud na nila gilabay, no? Ang tawag ana gi-archive. Unya tungod kay sa kagidugayon, no? Ningon ang Supreme Court nga kung wa gyud na naglihok nga dugay na kaayo pipila na katuig, pangutan ako no ng mga hingtungdan dihag interesado pa ba na sila kay ug di gani i-dispatchar ta na lang na. You can avail of that circular para mulihok na ng inyong kaso. And mandated ang mga korte ana para tangtang ang mga daket ug dili na magkatapon og gaabog-abog ra na gadungag-dungag ra na simbakog masunog ng mga papel dinang kagumkom na kais nga tanan dinha sud korte, no? And justice delayed is justice denied as well. Kay nagfile og kaso ug interesado pag yudto siya, wa man din na mobalhin ang imong papa nganong wa man nagadagan ang kaso, di ba? So posible nga di na siya interesado and it's not fair also, no? Sama sa mga tao para sa imong papa nga wa kabaw niya naa di ay mga problema na accused di ay sila. Okay? So ilang sunod na tong pangutana, ikatulo, nga pangutana, dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglan andamo namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa? I think you'll have to check on the case, no? Adtua dito nya kato akong gingon nimo nga circular kung basin gilihok na basin dig na dismiss na sa korte, no? Wa ta kabaw kay kung naglihok na posible yung na-dismiss na sa korte, then atong pahibawon ng NBI nga wala na-dismiss na siya para wala na kay hit sa NBI. If not, then probably magkinahanglan tagtabang sa PAO or kinsang abogado para palihoko na to ang kaso ug mapadismiss. Kadyot na lang kaayo na siya.
Ikaw pa to katapusang pangutana kung mo konsulta kog abogado ani. Mga pila may among kinahanglan ang damon. Consultation is mga 1,500 man siguro per hour or pwede po, depende. Kay kung madto na kag fiscal or public attorney's office, pwede ra man gyud ka matabangan nila, libre man ang ilahang konsulta. Or you can go to the Integrated Bar of the Philippines, Cebu City Chapter or Cebu Chapter para makapangayo kag consultation nila sa ilahang legal aid clinic nga matudluan kag unsay angay ninyong buhaton kabahin sa kaso anang imong papa. Okay? Guys, mga sukintig paminaw, naghinaot ko nga dili lang kani sa ato ang episode karon na amoy nakutlo nga pagtulunan, kundi sa mga every episode, no? Whether medical or legal, personal, emotional, nga mga psychological, nga mga problema nga inyong ipada nga among gipaningkamutan nga mahatagan og tambag naagyud mo'y nakutlo nga pagtulunan all throughout 2025 and all throughout the years, no? Nausab man gani atong format but ato gyud gipaningkamutan nga naagyud mi. Ako, si Dr. Obra, ang ato ang RMN Production Center, ang ato ang mga kartistas kahanginan na ningkamot, dili lang nga lingawon mo, but para pod mahatagan mong inspirasyon ug kadasig nga mopadayon sa ato ang cycle in life nga mahatagan mong inspirasyon nga malamdagan mo nga dili mo alone in the journey. Na ako nas Dr. Obra na aning atong stasyon nga anda mo tabang ug moalagad kaninyo. No? Naut-untang namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, dili lang today but all throughout 2025 nang hinaot mi nga in 2026 mo padayon gihapon mong paminaw sa ato ang pagtulunan. Daghan kayong salamat kaninyo sa inyong pagpaminaw sa ato ang tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat, maayong adlaw ug Happy New Year! Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Risa, 30 years old. Itago na lang ang kompleto na akong address diri sa Talisay City. Punto medical, emotional ug may behavioral sub nga dili na nako hisabtan. Nagsugod man gud ni tungod sa sunod-sunod na kong sinati nga trahedya. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Sure ka ma, nga di ka mo kuyog na mo sa outing na mo sa San Remigio? Dadon biyan ako strilan. Na, kamo na adto dito Risa, oy. Kay mga bata-bata pa man mo. Kapuya na kay ko anang biyahe layo, day. Ikaw good, mahay man gid ka ba? Nindot ba kang dagat San Remigio nga? Nindot kay ilang mga beaches dito. Di na lagi ko, maibog ang mga ligo-ligo og dagat Risa. Kapoy na. Og wa say mahibili dinis bay kung maghuro ta didto. Iya pa'y daghang limpihonon baya din he. Ikaw good, pwede ra magidunta ng mga limpyuhon unya na lang good. Matag-adlaw ra magunta ng naa. Pero kining mga kahigayunan nga mga ingon-ini ma, mupahimos unta ta. Na, wahe na oy. Sakit na ning akong tuhod sa akong rayoma. Ala oy, ay di na lang ta kapugson. Kay di gyud ka mahutag katarungan. Basta di ganahan no, daghan gyud kay nagkatarungan. Nala sige oy, kami na lang strilan. Naala. Og ayog pasag din ng bata sa dagat Harisa. Yoho! Yoho! Nadayon jud ta. Mayo lagi ding kalit-kalit nga sabot sa kay madayon jud ta. Tagay na dis. Yoho! Hoy, hinumdumi ha, nga uban akong anak ha. Di ko pwede anak, Doy. Kay na ako'y batang bantayanan, Day. Do. Drive pa ko, oy.
Ngano sad bitaw oy nga wa nimo pogsa si mama nimo og dala? May mubantay untang drilan. Gipugos, uy. Pero di man gyud. Nakasabot sab ko sa tiguang, uy. Kapuyo nas biyahe. Pero nganong nagdala man sad kag baktin? Tin ba uroy, uy? Akong anak? Oh. Uy, bayot. Tagsa na lang gani mi magkabanting sa akong anak tungod sa busy na ko sa trabaho ug sa mga gig na to. Unya, di pa dyan ako dadon. Aw. Ug usa pa lagi, nag-drive ko. Di usa ko mukiat o nang tagay-tagay diha. Aw. Kung nganong wala gyud ka magminyo og usab og nagkontento na lang nga mahimong single mom nga ikaw gwapa man unta ka yads. Ay, wa nas kagupahon, no? O, wala lang. Ganahan lang ko. Magpaibog lang una ko sa mga lalaki. Jesus! Hapit na tumabot sa Nermiyo, oy. I-check ko na ba kung nain ang uban na tong katropa? Wow! Hoy, pagkatsada, oy! Pagkanindot ini nga bits nga pabok ni mo yads! Ako pa. Katsada, oy! Palihog kong alas sa akong bugoy bing nakatong sa biyahe. Kay balhin na to siya og pahigdas kating. O sige! Wait, unsa ni? Ala. Uy, nano ni? Hala, iuyog lagi sa kaya ni mo yads! Linog ba yan? Gigino ko! Jesus! Dili pa ko gusto mamatay! Ako! Recorded by X Thunder Gaming. Mao pa gani pag-abot na mo sa atang outing sa Northern Cebu, gilinog ang maong dapit. Perti yun akong ratula, kay kusog-kusog yun ang maong linog. Ang akong anak dayon ang akong gihuna-una, ug ang akong mama nga maurang usa sa among bay sa Talisay. Unya, Kanira man hinoon ang na-damage ning among bahay ay niliki ra ning bungbong dapit sa may hagdanan padung sa second floor ug ang CR. May pipila ka tiles niliki. Pero tan-awa lang kung kinahanglan ba to nimong pailisan. Pero murag okay raman para nako. Nga ambot ka ang ubang bahay din ni subdivision. sorry, ma. Uy, sana unsa ka, uy. Hihilak lang gud ka nga, ligakos na ko. Pasalo ako nga ikaw ra din sa bay atol sa linog. Pero mas maayo na sa biyod nga wa ka mo kuyog sa San Remigio, ma. Kay mas kusok man dito. Ang karon nagkurog pa ang akong kaunuran nga maghuna-una. Uy, Risa, naunsagod ka. Nagkurog tuod ka ay. Uy, relax lang kuno diha. Relax. weather system na nahimo ng tropical depression o hinay nga bagyo. Naunsa naman Nahimo ni ning Man sa linog. atong gimonitor sa Bagyo iyang naman mga sa adlaw. gibalita sa radyo. As o alas Kusog-kusog 4 ra ba ko ng karong bagyo, adlaw, ha? ang sentro sa mga Pero maay na lang yung bagyo. Kaysa linog kay makapangandam pa ta. diani sa 1,000 Mahapit na lang ko grocery para sa among mga kinahanglanon. Doon na bitaw ko no'y bagyo ingos balita sa radyo. Maayo kay nakagrocery na kandaan, Risa. Aron di na ko mugawas din sa subdivision, ma. Ay, tuod. Humanator ang panihapon, ma. Mupahuay kog sayo, eh. Kapoy kog trabaho. Paimos kog katugron. Kay kung unsay resulta ining bagyo haron, wa man unya may trabaho, ugma. Ah, nala, sige. Kaon usa, una ka matog.
Risa, day, pagmata kay bagyo na. Nisod na din sa sod sa bayan, bulok sa tubig. Risa! Ha? Risa! Ay, kinoko! Naduwang naman ang tubig dito sa second floor, ha? Ang bata! Si Dylan! Dylan! Kaliter gyud kayong misaka ang tubig sa second floor sa among bay. Nagtuo na gyud ko nga mao natoy among katapusan. Grabe ang among trauma. Gikan nga naka-experience sa linog, dayon bagyo og baha na sab. Usahay, di na ko makatog. Kung makatog man pud ko, damgo-damguhon ko sa nahitabo. Ang akong anak, mukalit lang sab og singgit, dili lalim. Nahibaw kong kinahanglan na akong magpakalig-on, kay ako'y breadwinner namo. Apan, di man ako makontrol ang akong kaugalingon. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, magsigi ko kunahon na sa sunod-sunod nga kalamidad nga akong nasinati. Linog, bagyo, baha. Ug nerbiyon dayon ko. Unsaon man ako nga malimot ko og dali sa maong panghitabo. Ikaduhang pangutana, maglisod kong katog. Ug kung makatog man pud ko, damgo-damgohon ko sa mga nahitabo. Unsay akong buhaton aron makarelax ug makapahuway ang akong huna-huna. Kinahanglan na ba na ako moinom og tambal nga pamparelax? Unsa man tambala? Mapalit ra ba na over the counter? Ikatulong pangutana, ang akong anak sab uban ako nakasinati sa linog, bagyo ug baha. Ug may panahon nga bisan og matug siya, mukalitan siyag singgit og hilak. Unsa man sab ning iyang gibati? Parehas ka mi gibati og natrauma sa nahitabo? Ikaapat og katapusan, kinahanglan na ba namo sa akong anak nga magpatan-aw og doktor? Unsa man nga doktor ug asa dinhi sa Cebu City? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Riza. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, anin na sab ako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem. Kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist o mga drug related nga mga problema, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw according to Father Aloy, Father Aloy, contentment begins when we recognize that God has already given us enough for this moment. Kung say hatag sa Ginoo, smile, glawaton, pasalamat. So, parang kontento tayo na itong kinabuhi. Ayaw na lang pagdiman pag kanang mga imposibleng mga butang. Kanang sakto lang. Simple living lang ta. Simple living. Dili lang ta mga ambisyon na ng mga butang taas ra kayo ma-realize para sa ato. Okay? So, ang ato matatampo ko ng kalawa, si Riza. 40 years old, taga Talisay. Punto medical o emosyonal lang problema ni Riza. So, suma sa nabati na ito sa drama. Musta naman dahil mga taga Talisay, Talisay, Taminglanilla, mga taga Naga, San Fernando, musta naman mga tanan dya. Musta naman si Nestor o si Linda Pasaylo dahil sa Millanilla. LP Alpante dahil sa Millanilla po. Mga Alcosiba family dahil sa Lantawan. Sa naman to si Ninya, pagkantahon na sa tutog balik. Nawa naman to. Sa naman dahil mga taga, kisa pinakila, naila-ila na ko dahil sa si Sangat, si Eric o si Lorna Manugas dahil sa Sangat, San Fernando, Cebu. Okay? Musta mga Dilapinya family dahil sa Green Hills. Daghan na ba ang inyong mga kanding ug baka diha, sa tagayan niya may para among ihawon. Alright, si Nicolas Pero dahil sa Bilibol, Masin City.
Samuel Dizon pero Nestor Dizon Obra, ato ni Brian Owano akong balikon. Entrada niyang middle name, medyo distant relative pa rin ako siya. Sa pamaylain na kong kuha na i-greet dia sa Talisay, mga usabon ako greet sa nung mumoy impasis, no? Na ano ba, guwang saging dia. na magot tayo mga pipila ka puno ang saging dia sa dawis mo na dapit, dumlog na, no? Basig maka-timing kung makadako ko sa kabulig saging. Regards na mga impasis family dia sa dumlog, sa dawis, no? Okay, so unang pangutana ni Riza. Nagsige ko gunahuna sa sunod-sunod nga kalamidad sa atong nasinati. Linog, bagyo, baha og nibusyon dayon ko. Unsa man nako nga malimot ko og dali sa maong panghitabo. Well, kitang tanan man apektado ani Res, no, dili lang ikaw. Naman tay gitawag nato og kanang mga anti-anxiety medication nga mainom, pwede ra nato ni siya mahatag nimo kung panitang kuyawan gyud ka. Kanya, para nga ma-diverted ang imong unahuna, mas mahal siguro o kanang kung bakaya, mabakasyon lang ka para makikag tanaw das mananga river, kuyawan gyud ka mo tanaw kay posbida unsa man sa gihimos mga kontraktor na gipagamyan manang mananga river. Ako na ning gidiscuss dito sa CCTN among Andy Manatad nga programa. Imbes nga 50 metros, 40 metros ang kalapdon sa suba, gipagamyan man, tanaw na ko, 20 o 10 metros naman lang ang iyang width ba. Siyempre, panahon sa ating baha, dali na mo puno, maawas. Kuyawan nyo ka, labi nagpuyo na doon sa riverbank. Mag-uwan-uwan na, putok-putok na sa imong kakuya, imong kasing-kasing, basing musubwak lang sa balik ang kwan, ang Mananga River. Okay, balog asa mong dapita sa Talisay, no? Pero namulabay ko diha, tanaw na ko sa ubos, tang luuyas mga balay gyud. So nakasabot ko sa imong gibati, Risa, yung mga daghang mga kalamidad, no? So kitang tanan apektuhan og mao lagi na no two people has the same tolerance level. So ang kini mangong tolerance inunta tagsa-tagsag level kung balikon dili pareha bisag magsuon pa mo bisag kaluha pa mo tagsa-tagsa mo tolerance level sa mga stress nga maka-trigger sa atong kinabuhi. So sa may pamaagi sa pagkumbati sa stress, slow deep breathing, exercise, do something about the environment, basig ganahan kag mobalhin lang kag puyo, di na lang kada Talisay, kumahimo lang, inom kag anti-anxiety medications. Natay daghan, og medyo nara makas Talisay, no? Dula sa Cebu South Medical Center, Dr. Agos, no? Kay lami na doktor gi-refer kon doktor ni Obra, resitahan ko nung kog alprazolam. Paresitahan kag alprazolam nga doktor sa Cebu South Medical Center. Ug naay doktor maingon nga di may kahibaw ana. Kuha ko nung nganan ng doktora kay kubida nga nung gipapasar ko man na ug ako po ng estudyante nga di kay mo resitag anti-anxiety medication. Sunod nga pangutana, maglisod ko og tulog ug kung makatulog ko pugo damguhon ko mga mahitabo nga mga bati lagi, no? Unsay akong buhaton aron ma-relax kato lagi. Slow deep breathing ka, inom ka anti-anxiety medication, relaxing exercise. Mapalit kini nga anti-anxiety medications Risa, dili ni siya mapalit over the counter. Kinahanglan mo siya special license is 2. So kinahanglan nga mo adto gyud ka ni doktor sa Cebu South Medical Center, mangparesita gyud ka ani kay dili mo siya mambutika og walay special license kay labi ning mga benzodiazepines, regulated drug man guni siya. Sunod ka pangutana, arig ang akong anak sa uban na kong makasinati sa linog, bagyo ug baha. Kung may panahon nga bisan og matulog siya, mukalit lang siya syagit ug hilak mo na. Unsa man ka sabning iyang gibati? Pareha sa imo, anxiety, no? Naman gitawag og PTSD, no? Post-traumatic stress disorder. Ang nature aning stress, aning post-traumatic stress disorder is considered to be beyond normal human experience. So, I do not know kung unsa ka tindi, unsa ka grabe ang na-experience nimo sa imong anak diya sa Talisay, itong pagbaha, paglinog, pagbagyo, mo na, no? So, naanay tambal, o gausan niya ni stress debriefing, na konsulta mo psychologist or psychiatrist para maexplikahan mo, maresitahan mo, tambal, pang parelax, ha? Panangitan, minus o budget,
muduo lang mo diha sa Cebu South Medical Center. Ha, ingna lang gi-refer ka sa DYHP, Dr. Rene Obra. Ug balibaran mo kay di sila kay baho, kuha ko nungan sa doktor nga balibad nimo kay ato nang kasabaan ug mo balibad di siya kay baho mo resita ug para ang sa anti-anxiety. Okay, sunod nga pangutana. Ika upat nga pangutana. Kinahanglan ba namo sa akong anak nga upatan na og doktor? Yes. Unsa man nga doktor, psychiatrist, no? Psychiatrist mong tanaw, no? Og ganahan di mo psychiatrist gyud og dili madada sa Cebu City, Cebu South Medical Center ari sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Pangitaan niyo si Dr. Fred Tampos, Dr. Chin Biliero. Naana sila diya. Na sila Dr. Daghan ng mga doktor diya. Ani, Dr. Lumapas, Dr. Patrick, naghanap ng mga bagong mga doktor diya. Ina lang gi-refer mo ni Dr. Rene Obra, no? Kaya ako ni silang mga kaila, no? Mutagad ninyo, mutagad. Mayo man ang managad naman taga Vicente Soto. Okay, Res. So, now nakasabot ka sa kung i-explicar nimo o kay balog dapin bagsapa ng inyong balay das talisay, balhin na lang mo puyo eh. Kay bisag ako na ako nagpuyo da sa kilid sa Mananga River, kada every time nga muulan, kuyawan ko karon sig dako sa balik ang Mananga River mo, maanod na sad mo. Balhin na lang mo puyo ng asa dapit nga layo-layo sa Mananga River kay unsam nang gibuhat at kontraktor dihang ipagamian man ang suba nga magbuot man siya sa pagdaloy sa subag asa dapit nga mao na naandan nga dagan sa tubig, no? Ang dagan sa tubig ug imo nang usbon, gubon gyud ang imong giusab. Mingon ng tubig no magbuot man ka andad mo ari ko moagi dire. Okay? So once again ako si Dr. Rene Obra, inaot na kay na kutlo ang pagtulunan res diya sa Talisay City, no? Ug mustan man atong mga nasal diya. So from all Master sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong